sabdan lang ni ining ika-20 siglo. Kini ang pipila sa aksidente kunong mga panghitabo. Ang lokasyon sa yuta diha sa galaksiyang Milky Way o sa sistema solar, maingon man ang orbito, pagkahirig, gikusgon sa pagtuyo ug ang bulan niini. Ang magnetic field ug atmosfera nga nagsilbing dubling sa lipod. Ang mga siklo nga nagapasiguli ug nagahinlo sa hangin ug tubig. Sa magbasa kaniini, pangutan-a ang imong kaugalingon. Kini bang mga kinaiyahan sa yuta mitunghan lag-iya o gituyo pagdisenyo? Eksaktong address sa yuta. Unsay imong i-apil kung magsulat ka sa imong address? Tingali imong isulat ang imong nasod, syudad, o karsada. Aging pagtandi, ang nasod sa planetang yuta mao ang galaksiyang Milky Way. Ang syudad niini mao ang sistema solar, ang adlaw ug ang mga planeta niini. Ug ang karsada niini mao ang orbito sa yuta diha sa sistema solar. Tungod sa kauswagan sa astronomiya ug pisika, daghang natukad ang mga siyentipiko bahin sa mga bintaha sa atong espesyal nga luna diha sa universo. Ang atong syudad o sistema solar nahimutang sa eksakto gayud nga lokasyon diha sa galaksiyang Milky Way. Dili sobra kaduol o dili pud sobra kalayo sa sentro niini. Kining gitawag sa mga siyentipiko nga kapuyang dapit, husto gidaghanon sa kombinasyon sa mga kemikal nga makasuportar og kinabuhi. Kung malayo-layo kini sa sentro sa galaksiya, nihit kining mga kemikala. Kung duol ra pod, kining dapita peligroso tungod sa hilabihan kadaghang makamatayng radyasyon ug ubang mga elemento. Kita nagpuyo sa kinamaayuhang lokasyon, nag-ingon ang magasing Scientific American. Ang kinamaayuhang karsada. Ang karsada o orbito sa yuta mao ang kinamaayuhan diha sa atong syudad nga sistema solar. Ang gilayon niini nga orbito gikan sa adlaw maoy mga 150 milyones kilometros. Ang nahimutang sa lugar nga kapuy-an kay ang temperatura dinhi makasuportar og kinabuhi. Dugang pa, ang agianan sa yuta halos lingin. Busa ang atong distansya gikan sa adlaw halos dili mag-usab-usab sa tibuok tuig. Sa laing bahin, ang adlaw maoy hingpit nga planta sa enerhiya. Kini walay kausaban, husto gidakon ug nagpabugag hustong gidaghanon sa enerhiya. Tukma gayud na gitawag kinig espesyal kaayong bituon. Ang kinamaayuhang silingan. Ang bulan mao ang kinamaayuhang silingan sa yuta. Ang gidakon niini halos konter siya lang kung itandi sa gidakon sa yuta. Busa kung ikumparar ang gidakon niini sa ubang mga bulan sa atong sistema solar, ang atong planeta dako-dako bulan. Kini ba nagkaato lang? Imposible. Una, ang bulan maoy makapataob ug makabahunas sa dagat nga importante sa yuta. Ang bulan usab dako tabang sa pagbalanse sa paghirig ug pagbiyo sa yuta. Kung dili paingon niini pagkadisenyo ang bulan, ang atong planeta magkarag-karag sa magkasing. Ang moresulta nga kausaban sa klima, pagtaob ug paghunas, ug uban pang mga kausaban makahatag og dakong kadaot. Ang eksakto kaayong pagkahirig ug pagtuyok sa yuta. Ang pagkahirig sa yuta nga mga 23.4 grado maoy nakapabalanse sa tinuig nga siklo sa panahon, sa temperatura o sa lain-laing klima sa tibuok yuta. Ang pagkahirig sa atong planeta eksakto ra gayud. Sumala pa sa librong Rare Earth: Why Complex Life is Uncommon in the Universe. Tungod sa pagtuyok sa yuta, ang gitason sa adlaw o gabi eksakto ra gayud. Kung hinay ang pagtuyok, mas taas ang mga adlaw ug ang katunga sa yuta nga bantang sa adlaw mapaig ug ang pikas nga bahin mayelo. Kung kusog, mahimong pipilan na lang ka oras ang usa ka adlaw ug moresulta way huno nga mga pagbagyo ug uban pang makadaot nga mga epekto. Mga salipod sa yuta. Ang wanang maoy peligroso kaayong dapit nga punog makamatayng radyasyon ug dagko kaayong mga bato. Apan ang atong asol nga planeta murag naglupad sa tunga sa pinusilay sa wanang nga dili maigo. Ngano? Kay ang yuta gipanalipdan og katingalahang mga salipod, usa ka pwersado kaayong magnetic field ug maayong pagkadisenyo nga atmosfera. Ang magnetic field sa yuta. Ang sentro sa yuta mao'y nagtuyok nga bolang puthaw nga nagbaga. Nga tungod niini ang atong planeta dunay dako kaayo og pwersadong magnetic field nga moabot hangtod sa wanang. Kini nga taming sa yuta na nalipod kanato batok sa kusog kaayong radyasyon gikan sa wanang o sa uban pang makamatayng mga elemento gikan sa adlaw.
Lakip ni ini nga mga elemento mao ang solar wind nga walay huno nga nagpagawas og enerhiya sama sa mga proton o electron. Ang solar flare nga sa pipila lang ka minuto mopabugag enerhiya nga sama kag kusog sa bilyon-bilyong hydrogen bomb. Ug ang mga pagbuto diha sa ibabang bahin sa adlaw nga nagpagawas og bilyon-bilyong toneladang materya ngadto sa wanang. Makakita kang ebidensya sa panalipod nga imong madawat gikan sa magnetic field sa yuta. Ang solar flares ug ang mga pagbuto sa ibabang bahin sa adlaw makapagulaghayag kaayong mga aurora nga makita sa ibabang bahin sa atmosfera tuol sa mga magnetic pole sa yuta. Ang atmosfera sa yuta. Ang atmosfera naghatag kanato og oksiheno nga atong maginhawa og ubang mga gas aging dugang proteksyon. Ang ibabang bahin sa atmosfera, ang stratosphere, dunay usa ka matang sa oksiheno nga gitawag og ozone nga mosuhop og kutob 99% radyasyong ultraviolet o UV. Busa ang ozone layer nagapanalipod sa daghang matang sa kinabuhi, lakip na sa tao o plankton nga maoy tuburan sa kadaghanan sa atong oksiheno batok sa kamatayang radyasyon. Ang gidaghanon sa ozone diha sa